Magampo kita. O Dios nga labing gamhanan, mapasalamaton kami sa imuhang pagkamaayo, pagka Dios nga nagpakatao, nga naghatag kanamo og kaisog sa pagatubang sa kalisdanan, nga amo karong giatubang. Ug amo karong gihangyo ang imuhang kabubuton nga mo'y matuman namo. Ug tungod niini ang imong balang espiritu mo'y amo gikinahanglan nga makumplito ang among kinabuhi ug among makumplito ang kaluwasan nga imong gihatag sa matag usa. Busa o Dios ni ay mga request of prayer nga akong itunol diha kanimo, ang Disina family nga nagbangutan karon, ang Halasan family ug ang uban nga mga naga-problema doon sa kaguol, kalisdanan, doon na sila mga pag-ampo o Dios. Ayaw ilingiw ang imuhang dalunggan ug ang imong mga mata, kaputa sila karon o Dios. Hikapa ang ilang balatian ug ang ilang kagulanan. Mahimo nimo kini kay ikaw gamhanan nga among Dios nga among gisaligan, gituhuan o kini tanan mahimo pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.